Hello, welcome back. Balik ta sa atong mga hisgutanan ata sa atong ikaduhang bahin sa atong recap niining mga panghitabo diha sa Pilipinas sa padayon nga pag-imbestiga nila. Recap ra ni sa mga nang investigasyon nga nahitabo diha sa Kongreso. Niata isip usa ka ordinaryong Pilipino, dili ta abogado, dili sabta politician. So nga atong reaction bahin lang niining mga naobserbahan nato nga mga trapo, traditional politician o mga labaw sa tanan kining maot nga mga politician diha sa Pilipinas, national. So wala kayo tay balita sa atong lokal nga mga politiko diha sa Pilipinas. So hisgutan taning ilang pag persecute sa atong pinakamahal nga ex-president Duterte. So sayra na to nga kini si Trillanes gyud ang pinaka-atakdog diha sa Kongreso, kini si De Lima. Pero ang pinaka ngilad sa akong pananaw kini si Trillanes gyud nga samang bahin kining mga chairman sa Quadcom, nakipagsabotahe ni sila nining tawhana para magpresentar ni si Trillanes sa iyang mga akusasyon nga panos na kaayo. Sukad pa na atong 2016 kung wala ko masayop. Yang mga birada akusasyon nga mismo ang BPI na nag-deny naman nga dili na tinuod yang mga akusasyon ug walay milyones nga account si Duterte. Ang ako lang na matikdan nga kining na ang mga kongresista man kuno ni sila tighimo sa mga balaod, pero nganong nidawat sila niini o nakipagkunsabahan sila niini nga di ba ang witness, sabihin na lang natin na witness, kinahanglan man na siya balido nga witness. At the same time ang iyasang mga dokumento para himuong ebidensya ay na ipresentar sa usa ka paglitis. Tanawon sad na nga balido man nga mga documents o di ba ni pabalik-balik na lang nga walay kamatuoran. Pero kay siguro given nga demolition job gid ng ilang gihimo diha sa Kongreso, particular ni ning Quadcom. So ilan ang gitagaan gid og kahigayunan nga ilan ang recycle si Trillanes. Lain lang nauna-on nga ex-president na nato ilang gihimuan ni ana. Meaning to say nga unsa nakaha ang ordinaryo nga Pilipino kung ilang tripan gyud aron lang nga isabotahe ang usa ka image sa tao. Di ba? Nahimo ganila sa kang Duterte nga pinaka daghan og nahimo sa tibuok nga nahimong presidente sa Pilipinas. Ilang gihimuan og ana. So katupakhang mga ordinaryong Pilipino makaangkon pakha sa tinuod nga hustisya. Bisan pa man lahi nga mga sa lahing bahin kanang ubang diha nga mga young guns or young guns nga gihimong hinigiban sa tamba matud pa tambaluslos Congress. Gihimo nila nga gigamit nila nga mga tao mga aron lang i-demolish gyud or demolition job para diha sa atong dating presidente. So kita nga mga nakabalo na lahi sa una nga mga kahigayunan nga patay mga ibang kaagan ba. Karon kabalo naman ta. Doon na daghan nga social media mahimo nato nga matandi o mahibaw-an kung unsay tinuod ug unsay dili tinuod. Kinahanglan magmata na ta nga mahibaw-an nato kinsay arangay nato nga butaran ning umaabot nga eleksyon. Kinahanglan masayod ta kung kinsa ning mga grupo nga kinahanglan nato idiretso sa inidoro. Kay mo ni atong panahon nga mahatagtag kausaban.